Nganong nga si Jesus nagpaambit og propesiya sa mga tinun-an nga milakaw ngadto sa Emmaus. Si Jesus nagpaambit og propesiya sa mga tinun-an nga milakaw ngadto sa Emmaus aron nga malamdagan ang ilang salabutan ug sa pagpalig-on sa ilang pagtuo diha sa sigurado nga pulong sa tagna. Gusto niya nga ang kamatuoran mogamot pag-ayo diha sa ilang mga hunahuna, dili tungod lamang kay kini gisuportahan sa iyang personal nga pagpamatuod, apan tungod kay sa dili malalis nga ebidensya nga girepresentar sa mga simbolo o mga landong sa tipikal nga mga balaod, o pinaagi sa mga tagna sa daang tugon. Kanato usab isip mga sumusunod ni Kristo ang pagbaton sa usa ka maalamong pagtuo, dili lamang alang sa atong kaugalingon kundi aron atong madala ang kahibalo ni Kristo ngadto sa kalibutan. Ug unya ang mga tawo kinahanglan nga magpasidan-an aron maandam alang sa malabot nga paghukom.